back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Og ingon ni ini ang nahitabo. Bay dugyo! Bay! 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 Oy! Halat! Unsay gibuhat nimo sa akong amigo? Unsa? Tanawa lang! Bay! Mayo kay ni Akabay Nonoy si Lalat. Sige lang gising nga ba'y tingog-tingog. Pinugyo! Ako taon diri, gipaningot. O trinabaho taon nini. Gusto mati rin na blue. Sige buhat nilalat nimo. Nganong ingon og naluya ka? Og nanawag kag panabang. Kapoy na kayo ko, di na nako kaya. Unsay? Gikan pa kuspikas baryo nagkaos og tubig sa puso. Unya, gipalaba pag yun ko ni Daylalat sa nagliundok nga buligon. Unsa? Og usa ka sakong panty pagkabay. Og di pa igo, iya pa ko gipahugad sa mga plato, gipalampaso ko sa tibog sahog ng iyang bahay, di na nako makaya, bay nunoy. Lalat! Nganong imo ginagdaw ang akong amigo? Wa ko mamugos, no? Iya man ang kagustuhan. Tinuod bang gisulti ni Lalat Bedokyo? O bay, og mayo kay miabot ka, diyang nanawag kong panabang. Why? Tapangi ko bay nunoy, ikaw na sa lampasos tibuok bayog, ang ako'y manghugas sa mga plato. Why, lami? Walang bitaw. Adiyot rago takla. Sa pading gitod man ko ining narasam tagtagsakay ining wheelchair oy. O sabay ipasabot ini anak. Ayaw lang gud og kabalaka masima. Unsay ayaw o kabalaka ga gikulbaan man hinuom ko. Ngano man? Asa bang ko paingon ini? Ma, ladon ka lang sa laboratory. Laboratory na sad. Ngano man? Ma, nagkinahanglan ka ini. Ano pagsiguro nga, wala kakulian. Pero matod mo nga okay na ko. Ug paspas ang akong recovery, di ba? Maulagi, ma. Pero mas maayo man makasiguro kita. Mangaya tawag sa second opinion sa laing doktor nga, muhiling nimo. Takla. Ay. Wa cute. Hoy. Wa cute. Hoy, amaw! Papa, tok mo. Kinsay gisigihan mong tanaw sa gawas? Ha? Mura ka ba yung kiko? Inat ang liog. Wa naman ko kita, ate. Takla, papa. Sa? Mingaw diyan, ate takla. Ay, di lagi tuman. He, gipulaan to ni mo. Pa, Ang nangitam ka niya? gutom man diyan, pa. Ako ka na rin problema. Ha, kadiyot ha? Kadiyot kay may kuhaong gustaas, ha? Diyot, what? Hala? Lakaw, papa, tok mo. Sa kataas amo, bay. Unsa ka, iya ko haon. Hala, yan. napapatok mo. Hmm. Pa? Ha? Saman? Yan ako amaw. Unsa na, dani mo pa. Tana ka patural. Ang imong konsumo. Luwatan eh. Oh, lalamaw man ni pa. Oh, kay amaw man ka. Kung kining lamaw mo'y angay ni mo. Mo'y mong kanon. Papatok mo. Sige, amaw. Kaon pa kayo. Lamyan ang lamaw. Amaw kadako. Luoyan, nanakoy. Luoy, Chiyan. Pirmi lang daog-daogon, papatok mo. Luoy. Luoy, bata, oy.
second opinion. Mawalang gihapon ang resulta. Nagkinahanglan yun ang operasyon si Mama Sima. Dili mahimo mapadako sa akong kahuyang. Kinahanglan mapagliguan ko. Dili mahimo makita ni Mama Sima nga magulanon ko. Nalingaw ka ba, Janina? Opo, Gord. Lingaw kaayo enjoy kay ko ilabi na kay paborito gid nako ang salida. Oh yeah. Unya, happy ka ba, ha? Yes, I'm happy. Kay gawas kag gwapo ang kauban ako din sa sinihan, di pag yun paggaw. Kaya naayo naman ko sa kong paggaw. Di gino na to maayo kung wa pati kada puga-bugard. Ah. Di ba? Kapuyang lampasoy. At last na humanag yun. Kasakit ako bagtak eh. Ay. Oh, anong nagyugog ka man di ha? Muram kag tiguwang, wang. Sakit kaya akong pangyuran bay. Tiaw may human ko panghugas, gipatigaw sa pagyugog, palabas mga trapo, punda og habol. Kapait. Kaita. Muram tagmanog yata ini mo no. Murag ang banog gidunlok. Ni apa diri padung lalat ay, murag kasultihon kayo nay. Oh. Kumusta, boys? Ako? Manami lalat. Kapuyay ni ay. Pagan magsibilyan lat. Wa man da ko yapili sa papanguyab ni mo. Kay gipugos na iti ka, baboy. Ayaw lang mo reklamo diha bay. Ayaw na sa king nagbaboy day. Tunay bitaw ta. O lagi, pero bay, gutom kay ko eh. Ay kabalaka, oy, kay manyanggi ko ron. Kana. Oh, wag tang kapoy nako. Pinakalami. Kanalat. Pakanagig ko. Dokyo, Oh, ngano, lat. uban ni ko sa merkado, bi. Lat, no problem lat. Dali bay noy, uban na natos lalat. Migo dokyo. Migo kung tunay, ikaw lang ba? Kapoy man baboy bay. Sige, lubog lang diha baboy ha. Sige, tanalat. Love you bay. Payong ug paypay, cute. Okay, matuman mahal kong lalat. Cute. Samtang maglakaw ko ba, payongi ko. Ay, kalimot ko da. Ibukhan ko ni Payong. Aya, Kuya, wag tingog anak ko, oy. Good. ngayana ni mo akong ipayungan dayo. Sige, cute. Cute, paypay ko. Niya, paypaya, tika. Paypay, cute. Okay, paypay dayon. Niya pa, ops. Wow, mapalit ko, cute ka na, cute. Giganahan ko, mapalit ko. Basta para ni mo lahat buhato na kung tanan, malipay ka lang. Kanyang nahuman naman tagtanaw og sinipogart, mamaulit na ta? Unya na. Wato una ta sa Lunita Park. Musuroy ta dito. Oh, sige. Wow, kanindot din sa Luneta Park. Lindo din kayo, di ba? Kita ka? O, dagang kayong tao din ni Permi. No? Wala na. Ay! Tratado Bigyan sila na pare ha. Tratado pa siya. Oh, hanggaw tawa na. Siya pa'y nakadasmag, siya pa'y nasuko. Shh. Ayaw lang tutubayi. Bida. Ayaw lang tutubayi. Dali. Palitin kong ice cream. Mas may papalitan ko ni mong ice cream. Sige. Kana rin, ice cream. Okay. Mama, pabili ng ice cream. Bugay, pala tayo. No problem. Kadiyot. Isa lang po. Uy! Ngano ka? Uy! Uy, ngano ka? Uy, ala! Naunsa ka, uy? Animal birdfish! Nuha akong pitaka! Nakuutan ko! OMG, patay! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!